Sa matag balita, adunay istorya. Sa matag hulagway, adunay kamatuoran. Behind every report are media practitioners who serve with courage, integrity, and responsibility. Kami mga lokal media practitioners sa Pagadian ug Zamboanga del Sur. Dugay na sa serbisyo, lig-on gihapon sa adlaw gabi-e, padayon ang misyon. Trahedya ug krimen among nasaksihan, kalisod ug problema among ginataho. Apil usab ang kalamboan ug maayong balita para sa katawhan. Hindi lamang trabaho ang aming ginagawa, ito'y serbisyo, tungkulin at tiwala. Through every challenge, through every story, we stand for truth and responsibility. Leo, J, and Leia, proud kami sa inyo. Mga tingog sa katawan, tinuod ang serbisyo. From the little Hong Kong of the South, your dedication makes cities proud. Sa radyo, online, TV ug pamantalaan, kamatuoran ninyong gipanalipdan. As friends of Charnel of Hardline Publication, we proudly celebrate your recognition. Si Leo Santillan, tagiya sa 1TV, Digital News Channel of the Year, well-deserved indeed. Isip CEO, lig-on ng direksyon, naghatag og balita ug impormasyon. Si Jaya Pales, tagiya sa J-Channel, inila ug respetado sa katawhan, most outstanding journalist of the year. Dungog nga bunga sa iyang media career. Talento, kusog ug diskarte, serbisyong matinud-anon ug dekalidad. Sa matag balita nga iyang ipaambit, ang tingog sa publiko kanunay madungog. Agonoy, maabilidad nga correspondent sa PDI, trusted and prominent. National News Correspondent of the Year, a well-deserved honor in her media career. Sa lokal nga balita hangtod national coverage, iyang gipakita ang knowledge ug courage. Tatlong pangalan, tatlong tagumpay, ngunit iisa ang layunin sa buhay. To inform the public, give people a voice. Responsible journalism is always their choice. Ang award dili lamang tropeo, dili lamang alan dito sa entablado. Kini simbolo sa dakong sakripisyo ug mga gabing walay tulog sa trabaho. Sa ulan, init o peligro, sa dala ng medya padayon sa pagpangalagad, walang kinikilingan, walang inuurungan, basta katotohanan ang kailangang ipaglaban. Leo, J, and Leia, proud kami sa inyo. Kilalang pangalan sa industriya, sa lokal media. From the little Hong Kong of the South to the nation, you bring honor to our media profession. Ang inyong kalampusan, among kalipay, inspirasyon sa matag adlaw nga paningkamot. Asenso Media Awardee, sa as among saludo. Your hardline publication family is truly proud.
sa inyo. One profession, one dedication to serve the people and the nation. One city, one profession, different platforms, one mission to tell the truth and serve the nation. Mabuhay ang responsableng pamamahayag. Padayon, media practitioners of Pagadian. Congratulations mga higala, you make